ug mga anaa sa kagamahanan. Andam pagbuhat sa tanang butang nga mga maayo. Tabagi sila nga dili mag sulti dautan kang bisan kinsa kundi makidaiton o magmahigalaon o kanunay magpakita sa malumong kinaiya ngadto sa tanang mga tao kay kita usab kaniadto mga buang-buang sukihan o masalaypon. Naulipon kita sa mga kailipgon o sa tanang matang sa kahilayan o nagkinabuhi sa pagkadautan o pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato o ato usab silang gikasilagan apan sa dihan ipadayon na ang kaluoy o gugma sa Dios na atong manluluwas. Kita iyang giluwas dili tungod sa bisan unsang maayo ug atong nabuhat, kundi tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghimo sa Espiritu Santo aron kita makabaton og bag-ong kinabuhi kay madagayaong ibukbo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato pinaagi kang Hesukristo ang atong manluluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. San Responsorio.